Hi guys, morning. Ang aga namin nagising guys kasi isa guys nakaihi. Ayan o, ang isa nakaihi. Ayan, nagkagubot. Nagkagulo kami guys kasi yung isa nakaihi. Ang basa-basa ng banig. Ang aking mga pamangkin. Ayan. Yan ang mga pamangkin ko guys. Ang aga namin nagising. Ito sila ni mama na tulog sa sa may sa salog. Salog. Sa may sahig. Yan. Diyan sila natulog guys. Ito guys, ang lola ko. Oh, yan. Yan ang lola ko. Ilang taon ka na, lola? Ha? Pila na mo edad? 80. Ah, Dos. pila edad? 82. 82. 82 ka pa karon. Ha? 82. Dos ba? 82. Og mas Enero, 83 ka. Ah, 82 years old na akong lola guys na niya kanisya mama ito ng mama ko. O tapos dito siya nakatira sa amin. Yan. 82 years old siya. Yan ang lola ko. So, Lola. Hi guys. Ito guys ang papa ko. Ayan ang papa ko guys. Matanda na. Yan ang papa ko guys. 62? 4 out 3. 63 years old si papa. Ayan. Ayan guys, ito ang mama ko Hi, guys. Good Yan. morning. Oh, yan ang mama ko guys. Pila yung edad ma? 59. 59. Next year mag-senior na siya. Senior citizen na siya guys. Sa next year by January. Senior citizen na siya. Ayan. Si papa 63. Then si mama mag 60 by January. So silang dalawa senior na. Makatanggap na sila ng senior sa next year. Oh, di ba? Ito guys, yung dalawang bata guys, anak to ng kapatid ko, kambal ito silang dalawa. Lalaki. Oo, tapos mga babae to guys. Tapos dito sila iniwan ng papa niya. Yan. Kambal ito guys, kambal. Oh, yan, kambal. Ayan ang nakaihi guys. Oh, tapos naghilaka. Ito sila guys, anak sila ng kapatid ko na babae. Silang tatlo. Dito rin sila sa bahay kasi kahapon naghatid ng module. Kaya dito sila natulog sa bahay. Hi guys. Ito sila guys. Mga to sila. Mga mababa ito sila guys. Naghatid sila ng module kahapon. Kaya dito sila natulog sa bahay namin. Kani siya si Tita. Tita Berta. Si Tita Berta. Ito si Tita Berta. Ito si Tita Berta. Ayan guys, magluto na ako ng bulanghoy. Maglungag ko sa bulanghoy guys. Para among pamahaw. Dira guys, maglungag mi sa bulanghoy karon kay mao ni among pamahaw. Kailangan kagisan to guys. Yan, ganyanin. Yan. Para makuha yung tawag na ni ma? Makuha ang Ibabaw nga. makuha daw ang ibabaw nga side. Nabuhi pagyapon guys ang kutsilyo gayo. Buhay pa guys ang kutsilyo guys. So, ito yung kutsilyo doon sa quarantine house, yung ginamit namin.
kuan lagi siya ma. Gahi dani. Ano gahi ini dili. Ha? Ay ito na. Di magyapon na makaon ng gahi. Ano sabon? Agkaon ang baktin dani sa kuan. Luto na ito gani. Dani di ayang kuan. Wa siya nagkaon sa kuan ng hilaw no. Ranag. Sila ni? Talo ni siya mama. Lain man, lahi man nga kuan, agpilit man ang kuan. Ha? Sila ka tani? Nay manubuan kang tutsi, daghan. Lapit dito sa idaruhan. Hilasan. Kami kaldero na makuha sa. Ano na? Nalasay. Yan guys, nasalang ko na ang bulanghoy. Nasalang ko na guys ang bulanghoy. May biik kami dito guys. Ayan. Ayan. Ayan ang biik namin guys.
Yan ang biik namin, guys. Ayan ang biik namin. Ayan, iihawin yan siya, guys, sa pista. Sa Fiesta by April. Iihawin namin ito by Fiesta. Yan. Yan, binili ng mama ko yan, guys. Binili yan ng mama ko. Ayan, guys. Ay, pamangkin ko to, guys. Yung sumama dun sa may sa may kumuha kami ng kamote. Ito, ang kulit nito, guys. Yan, talagang maldita ito, guys. And hi, guys. Hi guys. Hello, guys. Guys. Ano pangalan mo? Ngalan? Ano sa'yo pangan? Edad? Pila edad? Oh. Marunong siya, guys. Yan, maldita ito, guys. Hi, guys. Hello guys. Kiss ni Mami, be. Ayuha. Ayun, kalami sa ginamos. Ang sarap ng ginamos, guys. Ayan, guys. Ang sarap ng balanghoy. Kain tayo, guys, ng balanghoy. Almusal tayo, guys. Yung lula ko kumain na kanina. Tapos may kamote. Nilagay ilang pirasong kamote. Yun ang kinain niya. Isang kamote at saka ginamos. Mimi, ang sinina ni mo ang lahol-lahol na ginamos. Ang kiko nga gitagan sa sigarilyo nga isa ka kahasa iyang uyuan di pakataga din sa sentro. Buk tatay. Yan. Buk tatay. Gikan to sa gawas na sigarilyo. Hubog si tatay? Ha? Niyati na hubog si tatay. Ito sa iyang pag-umangkon alan ay gagaw. Ito? Ayan, guys, ang sarap ng balanghoy. Ano binti ko? Klaro ka gid sa likod ni Coco. Dana raw klarom sa daturuyo kay sa O, dana na inot, dana na, kay kaklaro ka. Di ba pa Mimi? Grabe ka na. Hukdan niya sa ginamos. Hoy, Ginamos. pinaspasan, kinain yung ginamos. Mag-inuma gini sa tubig karon. Para po ka na. Kanagbo mo nilala ha. Talipit. Kaon mo sa lechon. Talipit na. So, Talipit. kuan. Ito na eh. Unsa na oras ma? Taas ama. Ima. Ito lagi. Oras tutso na. Talipit. Bugdang. Peste. Bang pada. Okay. Kolera bugdang bangda. Ayan, guys. Kain muna kami ng kain muna kami, guys. Ano ba tingin mas ma? Sige na. Ang saya. Ayan, kain muna kami, guys. Na, damo.